Pasiyon na. Aduna gayoy suod nga koneksyon, tali sa mga ginikanan ug sa mga anak. Gani, ang unsay atong makitaan diha sa mga anak, nagsalamin man sa ilang ginikanan. Kung giunsa sila pagmatuto, kung giunsa sila pagpadako, kung giunsa sila pag-umol. Sa ingon, kung nagmalampuson ang mga anak nga nahimong inila sa katilingban, angayang pasalamatan ang mga ginikanan. Sama gayud niini ang unahuna sa babay nga gisgutan karon sa ebanghelyo. Taliwala sa pundok sa katawhan, misinggit siya sa pag-ingon. Bulahan ang babay nga maoy nagsabak o nagpasuso kanimo. Nakadaig kaayo kaang Hesus ang maong babay sa ingon iyang gidaig ang inahan ni Jesus nga bulahan kay nakaangkon siyag anak nga sama kang Hesus. Sakto baya ang gihunahuna sa babay. Angay lang gayud nga daigon ug pasalamatan ang maayong mga ginikanan, nagmatuto ug nag-umol sa ilang mga anak nga mahimong maayong mga lungsuranon. Ang maayo ug buutang kinaiya sa mga anak nagpakita sa maayo ug buutang kinaiya sa mga ginikanan. Kini gihatagag pagtagad ni Jesus. Apan nagtudlo siya og panghuna-huna nga puno sa pagtulunan. Mas labawong bulahan kun buhaton ang unsay maayo ug maghimong mga maayong buhat nga nagagikan sa pagpamati ug sa pagtuman sa mga pulong sa Dios. Pamalandong. Ang ubang tao makadaig ba sa akong ginikanan tungod sa akong maayong kinaiya ug batasan? Apan, mas maayo kung sa akong pagpamuhat ug maayo, kini nagagikan sa akong pagpamati ug pagtuman sa mga pulong sa Dios. Tawag sa atong Ginoo, tubangon ta sa pagtuo, maniguha kita amalaon, ang Ginoo makagagaw, ang tawag larawan sa gugma, mauihagit sa tagsa-tagsa, itawag ta sa pag-alaga, sa tiunay mong pag-alang, pagadagan sa aliuno, paganit sa mga nganikaroon, hatagan ta kita sa Ginoo, ug ang mamumuo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga inigugma kong mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Buntag sa Welcome nini atong Santo si Misa karon, ni adlaw nga Sabado,
Halad nato sa atong debosyon sa atong mahal nga inahan, Birhen Maria. O karon maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugin ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man aking alaw, bisalig lamang sa kaluyan mo na, O Ginoo, ang tangan, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan na akong ipaabot, ipakanaog mo. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangamani Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit nining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Joel. Ang Ginoo miingon, kinahanglan, mangandam ang kanasuran ug maadto sa walog sa paghukom. Didto, ako, ang Ginoo, maghukom sa tanang kasikbit nga kanasuran. Dautan sila kaayo, galaba sila, sama sa trigo sa panahon sa ting-ani. Pigsaa sila, sama sa ubas, diha sa puganan, hangtod nga mubuhagay ang bino. Linibo ang katawhan dito sa walog sa paghukom. Hapit na gayud, moabot ang adlaw sa Ginoo. Mungit-ngit ang adlaw, ug ang bulan, ug dili na muhayag ang kabituunan. Musinggit ang Ginoo dito sa bukid sa Sion. Mudahunog ang iyang tingog dito sa Jerusalem. Mukurog ang yuta ug ang langit, apan panalipdan niya ang iyang katawhan. Unya, masayod ka, Israel, nga ako ang Ginoo, nga imong Diyos. Magpuyo ako sa Sion, ang balaan kong bukid. Ang Jerusalem, mahimong balaang syudad, ug ang mga langyaw, dili na gayud, makabuntog niini. Niadtong panahon na, ang kabukiran malukop sa mga parasan.
May mga baka na unya sa kabungturan, ug daghan ng tubig sa tibuok Huda. May suba nga budagayday gikan sa templo sa Ginoo, ug tubigan niini ang walog sa mga akasya. Mahimong kamingawan ang Ehipto, ingon man ang Idumiya. Kay gisulong man nila ang yuta sa Huda, ug gipamatay ang mga taong walay sala. Ako silang panimaslan, silutan ko gayud ang sadan. May magpuyo na unya sa Huda ug sa Jerusalem, hangtod sa kahangturan, ug magpuyo na ang Ginoo dito sa bukid sa Sion. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadyaong tang mga maayong tao diha sa Ginoo. Magsadyaong tang ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari pasadya ang yuta, kalipayang daghang mga pulong, ang mga panganod ug kangitngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Masadyaong ta ang mga mayong tao diha sa Ginoo. Ang kabukiran milanay ingog talo at ubangan sa Ginoo. At ubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang kanasuran nakakita sa iyang himaya. Masadyaong ta ang mga mayong tao diha sa Ginoo. Ang kahayag ni banag-banag alang sa matarong, ang kalipay alang sa maligdong ug kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong, ug pasalamati ang iyang balaang ngalan. Masadyaong ta ang mga mayong tao diha sa Ginoo. Pangitangi arian
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human si Jesus makasulti ni ini, may usa ka babae nga mituwaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ng babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan mitubag si Jesus. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kiingon nga ang usa ka maayong anak, usa ka buutan nga anak, naghatag og dungog ug kalipay sa iyang mga ginikanan. Dili ba no? Ang mga ginikanan usab proud gayud kung ang ilang mga anak buutan, maayo, daghang achievements, maghatag kini kanila og kalipay. Mao ka nang mahitabo sa atong ebanghelyo karon. Tungod na siya kainahan, tungod sa iyang pagdaig kang Jesus, siya mituwaw. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak o nagpasuso kanimo. Panon sa itubag ni Jesus, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios o nagtuman ni ini. Alang kang Jesus, aduna pay laing kabulahanan ug mas importante labaw sa tanan. Mao ang pagpamati sa pulong sa Dios ug ang pagbuhat ni ini. Mga inigugma ko mga igsuon, ang pagkamaayong tao, dili lamang kutob sa pagkamaayo nga kalibutanon, kundi labaw sa tanan, angay siyang Diyos nun. Angay siyang nagapaminaw sa pulong sa Diyos, nagatuman sa balaod sa Diyos, nagabuhat niini sa iyang kinabuhi. Mao nga si Maria, dubli gayud ang iyang pagkabulahan. Tungod kay siyang inahan ni Jesus ug labaw sa tanan, siya usab kung tan-aw nato ang iyang kinabuhi sukan pagayud sa sinugdan. Wala sila ang gihimo kundi ang pagpamati sa pulong sa Dios ug ang pagsunod ni ini, ang pagbuhat ni diha sa iyang kinabuhi. Wala laing gibuhat si Maria sa iyang kinabuhi, kundi mao gayud ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao nga doble ang iyang pagkabulahan. Mga inigugma ko mga igsuon, kita usab nga mga Kristiyanos, bulahan kita. Labi na kung nagasunod kita sa pulong sa Ginoo, nagapamati sa iyang mga pulong o nagabuhat nini sa atong kinabuhi. Mga nagugma ko mga igsoon, hinaot nga sa atong pagsimba, sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, sa atong pagbasa sa Biblia, aduna kitay nakatunan, aduna kitay makuha. Hinaot nga usab ang atong pagpamati, dili lamang kutob sa pagpamati sa mga dalunggan. Inaot ang atong pagpamati, aduna epekto sa atong panguna-una o sa atong mga pagbati. Aron kini, magdala ka nato ngadto sa mga maayong buhat. Amen.
Mga inigugma ko mga igsuon, mangayo kita sa Dios, dili lamang sa atong kaugalingon, kundi lang usab sa mga panginahanglan sa uban. Busa mo dangup kita kaniya sa atong pag-ingon. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa, mga kaobispuhan, mga kaparian, ug mga diakono, nga ang ilang paghigugma sa Ginoo, magpabiling magdasig kanila sa pag-alagad kanunay sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanatong tanan, nga hiusahon kita sa Dios, aron magpuyo kita diha sa kalinaw ug pagsinabtanay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Joel Stivalipari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga sponsors, benefactors ug donors sa atong mga proyekto, ilabi na sa pagtukod sa bag-utang simbahan, nga ang ilang kinasingkasing nga hinabang nga mahimong kapanaminan sa uban, alang sa paglambo sa bertud sa pagkamanggihatagon ug ang madagayaong grasya sa Dios matagamtaman sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kalampusan sa pagtukod sa atong bag-ong simbahan, ug nga sa kanunay mapanalipdan nga malikay sa sakit ug disgrasya ang tanan nga mga lumilihok niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga nangamatay, nga makadangat na sila sa langit, uban sa manunubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang frontliners, nga tatabangan sila sa Ginoo sa ilang misyon, ilayo sila sa sakit, tagaan sila sa maayong panglawas, ug tagaan sila sa gasa sa kaalam nga ilang gikinahanglan, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Diya sa kahilom, atong ipadangat sa Ginoo ang atong personal nga mga pag-ampo. Makagagaho mog tunhay nga Dios, ania kami sa imong atubangan puno sa kahinangop sa imong dakong gugma. Sud-unga mga luyon ang imong katawhan o gitugot ang among mga pangaliya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pagdaikon ka Diyos, Amahan langit mo, Hingga sa
masalay po ang panupino naabot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Tawata kini among mga hala sa mga sala na mo ikabayan, ang lawas dugo ni Jesus among Dios, kinabuhing ihala sa ihalad namo ang among kalipay, tanang kasakit, kaguol kabudlay, tanawa o Diyos, ugaya pasakti, himuang maimo kami. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nga ako gayong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg ug maya sa iyang ngalan, alang usab sa kaput sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo, ang natawgikan sa Birhen, nga wala makakubos sinunuan nakasanto sa tibuok kakadungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausan kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kaibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sandumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainhan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo gaalang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga natubos ka namo. Pinaagi sa imong krus ug pagabanhan luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahanining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari, ug kanami mong mga anak, ka nagkatigom karon dinhi. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihataganha kanimo makagagahom nga amahan diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
ang imong gingarian. Matuman ang imong pagtuon. Dinhi sa yuta, maingot sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dilin mo kami, itugyan sa pagsulat. Hinunuan, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingarian, ang gawong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala ako dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. At tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. At karon ipakita ang atong paghinigsuunay. Kordero sa Diyos nga nagawag ta sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawag ta sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawag ta sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalihina. Mga inigugma ko mga igsuon,
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko angay mukalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamayo ako. Lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin. My hand will say, I obey the stars of night. I will make their darkness bright. Who will bear my life to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my arms. My people's pain, I have wept for love for them. They turn away. I will break their heart of stone, giving heart for love alone. I will speak my word to them. Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord?
Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimuunta pagalagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon o mapaangurong amahan, midool kami kanimo sa among panginahanglan, aron sa pagpangayo sa imong panalipod, batok sa COVID-19, nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon, nga imo kaming sudungon, uban sa gugma, o pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom, ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nga gitahasan sa papangita sa mga tambal, alang niining sakit, ug sa pagpakgang, sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna, nga napalambo, nga namugna, pinaagi sa magiyanhon mong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit ni ining mga bakuna, aron sa pagtapos sa pandemya, dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila, kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip upang lawas, kaligon sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang ni atong mga natakbuyan, mapahuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila, kinsa nagalima kanila. Ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy, alang sa usag-usa, magsudong kanamo sa paglabang niining krisis, ug magtultul kanamo ngadto sa kausaban sa kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, ubalaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangalyopo, dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay, gikan sa tanang dautan, o may mayaong, o balaanon nga berhin. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Doon na ba'y nag-celebrate sa ilang birthday? Palihog pagdool sa atubangan. Aw naa. Ato yan po nga ato igsuon nga nag-celebrate sa iyang birthday karon.
ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dadan ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo gato kining ipaambit sa ato mga igsuon. Salamat sa Dios. Malipayong adlaw kaninyong tanan. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak, because of what the Lord has done.